Maayong gabi kaninyong tanan mga hikalaan, mga kaigsuunan, nga mga kabisayaan nga nahimutang karon sa laing-laing sulok sa kalibutan. Atong mga minahal nga mga katawhan sa Dios. Atong pasalamatan ang Ginoo sa lain ng sab nga higayon sa atong pagtuki sa pagpamalandong pagtubo diha sa kahibalo ni Kristo. Maayong gabi sa akong igagaw kay Chetro Suliano, kay Eliazar Fenya, Sister Brian, bago lang siya ng anak, sa iyang kaduha, himso nga bata, sa iyang pamilya, kay Kemchoy Parlona, kay Elder Paklaona, din sa Baadyo. Ang atong madasigon nga Elder din sa Value is the Church. So, sa tanan natong mga kaigalaan, ang uluhan sa atong hisgutan karon nga si Kristo o ang global warming nga krisis. Anaa ba sa sinulat ni Kristo? Gisulti ba ni Kristo sa iyang mga ngabil ang mahitabo nga global warming crisis sa kalibutan? Naa ba mabasa sa Biblia? So nini kagabiyon atong idukong atong mga ulo sa pagampo. Among may gugmaw dalay ko ng mga Dios nga nini kagabiyon. Kami magatugyan karon sa oras nga kami magahimo sa pagtuon sa imong pulong nga imong ginasaysay, imong ginitok sa imong mga gabil mahitungod kanamo sa among panahon. Tabangi kami na makasabot kami, Lord Holy Spirit, sa imong mga pagtulong. Among kining gawaton ubat sa kapasaluhan sa among mga sala sa pangalan ni Kristo ang personal Lord. Amen. So kagabi ato natong giplaster ha ang movement. Ang movement maoy labing importante nga ilhanan nga makita nato ang pagbalik. So please, i-review lang ninyo tong kagabi, kamong wala makakita, i-review lang ninyo guys. Atong ipadayon karon ang Mateo 24, ang bukid sa Olibo. Okay? Kanang bukid sa Olibo nga maoy tindugan, gilingkuran sa mga disipulo kauban ni Ginoong Hesus. Upat ra gyud na sila ka disipulo. Nga nagaingon si Ginoong Hesus, for nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom. There shall be famines, pestilences, and earthquakes in diverse places. Bago niya gilitok ni siya, nag-iwan siya nga, take heed that no man deceive you. Kaya ang tanan nga gilitok ni Kristo mahitungod sa mga manghitabo sa iyang pagbalik, dunay mga counterfeit. No? Nga ni pananglitan, ang counterfeit nga gihimo sa kaaway, mahitungod sa famine. Nga kining famines gituyo ni aron i-depopulate ang kalibutan. Ang pestilences giimbento sa tao aron maminusan ang kadaghanon sa populasyon. Ang earthquake hinungdan kini sa may mga heart nga gihimo sa mga Amerikano aron ma-depopulate sa kalibutan. It's all about depopulation tungod sa issues sa overpopulation. Sa mo ni mga issues nga dili man mao ang giingon ni Ginoong Hesus. Ngani atong nahibaw-an sa maging gabi nga ang consequence sa economic competitions nagresulta kini sa famines, pestilences, and earthquakes in diverse places. Dili na ta mo interpret kay basahon na lang nato sama sa researchgate.net. Sila nag-ingon nga ang Industrial Revolution nag-kick off kini sa ginatawag natong ecological imbalance. Dili na mabalansi ang ekolohiya sa kalibutan. Ngani nagahatag sila upat ka mga epekto sa economic competition tungod sa gihatag nga industrial nga development nga revolution kanang nilambo ba ang industriya sa kalibutan. Waste from production, dili na nato mabangbang kung asa nato ilabay ang mga basura. That's the major problem karon sa kalibutan. Dili lang ang Pilipinas, tibuok nasod sa kalibutan na problema kung unsaon paglabay sa basura. Kung ilang sunugon, bawal kay makadaot sa ozone layer. Unya ikaduhang epekto, pollution and increasing climate change. Dili na plastado ang klima sa kalibutan. Unya doon na tayo depletion of natural capital. Ang atong natural capital gyud kining atong natural resources. Depleted na, we cannot survive. Unang loss of biodiversity, dili na doon na mga hayop nga nakinahanglan nga
mubalance sa atong ecology, ang biodiversity, no, ang life diversity dili na kay nahimo ng extinct, nangamatay na ang mga hayop na mubalansi unta sa atong environment, mga kaigalaan. Busa sa mga libro nga atong mabasa, kanang Climate Change and the Health of Nations. Ngayon yung mabasa ni siya nga mga libro, The Famines, Fevers, and the Fate of Populations. Daghang kay na mga libro, daghang kay na mga libro nga kining mga panghitabo sa kalibutan. Doon ay usa ka libro sa kanang vector-borne disease, kanang mga sakit nga gidala sa mga mupaak, no? Nga gidala nga nakapausab sa ilang kalibutan, nga sa una dili kayo sila himaak, karon himaak na. Ang lamok sa una maulaw pa, karon wala na, mukamang na ang lamok. Imbis ang lamok sa una mulupad, dili kasulod sa muskitero, makasulod ng muskitero kay mukamak naman. Kabright ang mga lamok. Uy, nakabright. Mao na kining climate change nga nahitabo sa kalibutan. Unsay hinungdan? Si Kristo nag-ingon, nag-describe that. And nation shall rise against nation and kingdoms against kingdom. Ang away, ang gera sa kompetisyon, sa nasod, laban sa nasod, sa ekonomiya, sa industriya, nakaresulta kini o pagbag-o sa atong klima. Normal nga consequence kay kanagong mga gispangsunog, no, nga mga plastic, asa man na mapaingon nga mga compound. No, compounds are two chemical elements binding together, it resolves. So, mo na siya nag-trigger sa earthquakes, tsunamis, and volcanoes. So, di nita makabantay mga kaigsuonan nga si Al Gore, iyag yung gipaningkamutan ni Al Gore. Iyag yung gipaningkamutan nga iyang edukahon ang kalibutan nga dili na ta magpataka og labay o basura, dili na ta mogamit og mga chemicals nga mao'y hinungdan sa pagkasunog, sa pagkabuslot sa ozone layer, mga kaigalaan. Niining mga taknaa, atong tan-awon ang usa sa video clips sa Inconvenient Truth nga gipublish sa 2006. Akong balikon igsoon, atong balikon, ang Matthew 24:7, nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. Atong mabantayan igsoon nga kini nga teksto 2,000 years ago, bisag dili na ta mo interpret og ato lang tan-awon kining documentary film nga gipalabas sa tibuok kalibutan nga gipublish kini sa pamumuno ni former Vice President of the United States of America nga si Al Gore. So atong paminawon igsoon ang iyang document clippings ni siya. So paminawan ninyo unsa iyang mga gipangingon sa documentary. Here is a study from the Netherlands. The peak arrival date for migratory birds 25 years ago was April 25th, and their chicks hatched on June the 3rd, just at the time when the caterpillars were coming out. Nature's plan. But 20 years of warming later, the caterpillars peaked 2 weeks earlier, and the chicks tried to catch up with it, but they couldn't. And so they're in trouble. And there are millions of ecological niches that are affected by global warming in just this way. This is the number of days with frost in southern Switzerland over the last 100 years. It has gone down rapidly. But now watch this. This is the number of invasive exotic species that have rushed in to fill the new ecological niches that are opening up. That's happening here in the United States, too. You've heard of the pine beetle problem. Those pine beetles used to be killed by the cold winters, but there are fewer days of frost, and so the pine trees are being devastated. This is part of 14 million acres of spruce trees in Alaska that have been killed by bark beetles. Flu. Cities that were founded and killed by bark beetles, the exact same phenomenon. There are cities that were founded because they were just above the mosquito line. Nairobi is one. Harare is another. There are plenty of others. Now the mosquitoes, with warming, are climbing to higher altitudes. There are a lot of vectors for infectious diseases that are worrisome to us that are also expanding
their range, not only mosquitoes, but all of these others as well. And we've had 30 so-called new diseases that have emerged just in the last quarter century. And a lot of them, like SARS, have caused tremendous problems. The resistant forms of tuberculosis, there are others. And there's been a reemergence of some diseases that were once under control. The avian flu, of course, quite a serious matter, as you know. West Nile virus, it came to the eastern shore of Maryland in 1999. 2 years later, it was across the Mississippi. And 2 years after that, it had spread across the continent. But these are very troubling signs. Coral reefs all over the world, because of global warming and other factors, are bleaching, and they end up like this. And all the fish species that depend on the coral reefs are also in jeopardy as a result. Overall, species loss is now occurring at a rate 1,000 times greater than the natural background rate. This brings me to the second canary in the coal mine, Antarctica, the largest mass of ice on the planet by far. A friend of mine said in 1978, if you see the breakup of ice shelves along the Antarctic Peninsula, watch out, because that should be seen as an alarm bell for global warming. So, mga kaigsunan, inyong nakita, na daghan sa mga tao nga hoax kuno ang global warming nga krisis, ang global warming. Igsuon, ug ato ng tuhuan, di sayop na ang Biblia. Ngani gipasundayag, gitun-an, unya gi-explain ni siya sa mga scientists, sa mga educators of the world, nga ang economic competitions, no, maoy nag-trigger sa pagkausab sa atong ekolohiya, ecological imbalance na ang atong kalibutan. Busa atong makita nga nganong ting-ani na daghan man ang sakit, no, ang mga victors nga dakang form. Imagine 2006 pa ni siya nga na-release. Unsa na ta karon mo nang nanggawas ni COVID 2019. So atong tanawon kung unsa may biblical nga rason. Another kanang clippings on the same in an inconvenient truth. Ako na ning kitagod-tagod dito naron atong makita ang mga importante niya. So atong tanawon. Wrote this, that it's difficult to get a man to understand something if his salary depends upon his not understanding it. The second misconception, do we have to choose between the economy and the environment? This is a big one. A lot of people say we do. I was trying to convince the previous administration, the first Bush administration, to go to the Earth Summit. And they organized a big White House conference to say, oh, we're on top of this. And one of these view graphs caught my attention. I want to talk to you about it for a minute. Now, here is the choice that we have to make according to this group. We have here a scales that balances two different things. On one side, we have gold bars. Don't they look good? I'd just like to have some of those gold bars. On the other side of the scales, the entire planet. I think this is a false choice for two reasons. Number one, if we don't have a planet, the other reason is that if we do the right thing, then we're going to create a lot of wealth and we're going to create a lot of jobs, because doing the right thing moves us forward. So dinhi inyo makita mga kaigsunan, no, nga doing the right thing will move us forward. Now mo ni ang konsepto nga nasabtan sa mga intellectuals, sa mga stakeholders, pariyan ni sila mga leaders of the world, economists of the world. Kay ilang nakita sa nangaging decades na, nga og dili ta mo action karon kining industrial revolution nga atong gipakita kagahapon, kagabi, no? Katong mga dagko kayong mga kumpanya nga dagko kay mga
kanang mga usok, no? Usok. Daghan kay mga chemicals nga ano sa tao nga nakadestruso yun sa atong environment. So dinhi gibalansihon. Doon na sila mga action. Doon na sila action igsoon. Pero gihatag ni Al Gore, asa may pilion nato? Kining gold o kining planet Earth? So talandugon ba kaini siya nga choices? Pero siya mismo nagingon nga it's a false choice. False choice na siya. So dinhi atong makita nga nganong niabot man ang atong panahon 2020 nga maglisod ta, di na masabtan ang dagan sa panahon, ang tanang mga scientist nga expert sa pagbantay sa linog, bagyo, kalamidad, dili na nila masabtan. For the first time in 200 years, nganong ingani man ang atong kalibutan? Bali, mutanaw tas Biblia. No? Mutanaw tas, nag-ingon ang Biblia din. This know also, sa 2 Timothy 3 verse 1, that in the last days, perilous times shall come. So, di ta mo base sa statement sa Biblia, daghan kay tagdawaton nga conspiracy theory, nga daay mga plano paganda pa atong bawasan ang population aron nindot papuy-an ang kalibutan. For men shall be lovers of their own selves. Naturalmente sa tao, nga ilang proteksyonan ang ilang kumpanya. Kung doon ay competition, napariya sila ang ilang production ay car manufacturing. Nga pila sila nga buo. Magkompetensya gina sila pagwapuhay sa ilang mga produkto. Bahalag makadaot pa nagdili sa tao, makaon sa basta importante, makakwarta ang tao. Shall be lovers of their own selves. Covetous. Kung mag-increase nga ni, morning modelo sa akong sa kanan kinahanglan mo sa modelo nga ato sang pa makabantay mo pagawas nga ni og Fortuner ang Toyota, naasad ang Montero sa Mitsubishi, mong kawasan ang Nissan, magkompetisyon gyud na sila. Uy, kay nga naman niabot man ta sa nag-ingon na Biblia, in the last days, covetous, boasters, proud. So dinhi nato mapamalandong ang kompetisyon nga mupapil nga ni ang tawhanon nga management sa bisan unsa nga produkto, adili na sila maghunahuna panumbalin kung makadaot man. Kita nga ning tao nagtitinda maghimo ta og juice, ibaligya nato. Unsaon nato pagkompetensya sa mga juice sa supermarket nga barato man ang ilang juice nya maghimo kag lemonsito juice, ibaligya nimo sa school, ibaligya nimo. Mahal man. Ngano man, mahal kay mahal man ang asukar. So aron dili ka malugi, gusto gyud ka mo ganansya, mugamit kag magic sugar. Kaya nga sa kutsara, usa naman nga baldi ang mapatamis niya. So without considering nga makadaot siya sa lawas sa tao, makakanser siya, di na sila di na sila magpanumbalin. Panalitan kanang mga gulay nga atong ginakaon, ginapamalit. Mao bitaw nag-ingon ang mga US agriculturists na kung gusto mong mamatay og dali, kaon mo gulay og prutas. Kung gusto daw ta mamatay og dali, kaon mo og gulay og prutas. According to US agriculturists, hindi gaana nga reality, no? If you want to die early, eat vegetables and fruits. Asa naman ang atong gipromote nga vegetarian o fruitarian? Nga sila na may nag-ingon nga makamatay na siya. Pero the same US agriculturist nag-ingon, if you want to live long, plant your own vegetables and fruits. Mutanong ka, pamutan ako nun ang mga farmers diha sa Baguio, diha sa Cagayan, diha sa Bukidnon. O mukaon ba sila na ng ilang gitanong mga magulay? Naagyo na sila plant diha, na maura gid ang ilang ginatanong nga ilang kaunon. Kay bawo sila nga kanang ilang gipamaligya. Puno na siya sa chemicals, oy. Puno na chemicals aron ma-preserve ang mga gulay. Sumuo man na ang kompetisyon. Kay mo bagsak man. Sumuo na igsuon nga lovers of the Lord. Ni apay video clips na atong makita karon. Tanawan ni nga video clips gihapon ni Al Gore. 2 hours man guni siya pero ato lang kuha-kuha nang iyan. Let me give you an example of the wrong way to balance the economy. The wrong way to balance economy. One part of this issue involves automobiles. Japan has mileage standards up here.
Europe plans to pass Japan. Our allies in Australia and Canada are leaving us behind. Here's where we are. Now there's a reason for it. They say that we can't protect the environment too much without threatening the economy and threatening the automakers, because automakers in China might come in and just steal all our markets. Well, here where now, bantay ni Igsoon ha, kay mo ning isyo nga uwa pa ni mag-COVID, daatay himo, doon na himo ng kalibutan nga global conference nga para sa global warming nga issues nga kilala pa pirmaho na gyud sila kining dagko nga mga industrialist. Nanganong si Trump mo against man hoax kuno nang mga global nanuhan. Ang Amerika igsoon dako kay na silang oil reserve sa Alaska. Unya nahurot na lang ng mga oil diha sa Middle East. Unya karon og mag-advocate ang kalibutan nga dili na ta pagamiton og oil kanang crude oil, no? Fossil oil. Dili nila makwartahan ang ilang reserve. Kay ang program karon sa solution sa United Nations nga moadto ta sa renewable energy. Unsa man na kanang water energy, adto na ta karon sa sunlight, solar energy, adto na ta karon sa kanang himuon sa mga electricity, mga kaigsunan. So mawala na ang paggamit sa krudo gasolina. Di na sila mupirmaan ng i-reduce ang consumption sa krudo. So usaon pagbat mo nang gi-identify sa inconvenient truth. Kanang inconvenient truth nga dokumento 2006, exactly mo gina nag-explain sa Matthew 24:7 and so on. So atong padayon ang pagtana. China's auto mileage standards are now way above ours. We can't sell our cars in China today because we don't meet the Chinese environmental standards. California has taken an initiative to have higher mileage cars sold in California. Now, the auto companies have sued California to prevent this law from taking effect because, as they point out, 11 years, maybe it's just too are in deep trouble. Final misconception. If we accept that this problem is real, maybe it's just too big to do anything about. And you know, there are a lot of people who go straight from denial to despair without pausing on the intermediate step of actually doing something about the problem. And that's what I'd like to finish with, the fact that we already know everything we need to know to effectively address this problem. So, we've got to do a lot of things, not just one. Now, if this is we globally use more recognized efficient, problem, no? Dili kita mo yung nag-interpret ha. Kanang giingon sa Matthew 24:7 nga famines, pestilences, and earthquakes in diverse places. So, consequence na siya mo ni siya ang resulta sa nation shall rise against nation and kingdom against kingdom sa ilang ginatawag economic competitions. Ipadayon na to. Doon na pa gamay niya nindot. Sure we na have na siya. everything we need. Ato ta Save sa last perhaps video clips. Dito sa last video clips. We have even solved a global environmental crisis before. The hole in the stratospheric ozone layer. This was said to be an impossible problem to solve because it's a global environmental challenge requiring cooperation from every nation in the world. So here is the one. Requiring every nations of the world to cooperate. So makuha nimo karon. So niya dinhi ang atong bantayanan igsoon. Ug atong tan-awon ang kining Biblia. No? Mo na nag-ingon gyud si Kristo nga, let no man deceive you. Unya kay bawo si Satanas nga ang iyang mga gipanghimo nga mga deceptions maka-create og distractions. Kay mo ra man ang iyang tuyo, deceive and destroy. So sa gisulti sa Ginoo nga in the last days men shall be lovers of their own and covetous, ang end result ana problema ginas kalibutan. Makabaton yun ang problema, ang kalibutan, dili lang ang personal, kundi tibuok kalibutan, apektado ta sa problema. Ang kawais ni Satanas karon igsoon,
ang problema nga atong giatubang nga resulta rasan sa mga manipulasyon, mga gipanghimo nga mga deception ni Satanas. Aron i-trigger ang matag tao nga mahimong selfish siya. Dili na siya mo respeto sa kalibutan, planet Earth. Mawita na si Algor, it's a moral issue. Naghimog solusyon si Satanas. Ulahira kay taoy. Ang problema nga nahimo sa human tendency, human shortcomings, ang problema nga nahimo sa tao, siya rasay nag-atang og solusyon. Mo ning bantayanan kay nato kay ang solusyon nga ihatag wonderful na siya. Nga kanang atong consciousness nga we are the last generations, nga we have a special time to perform as people of God. Dili na taka-perform kay nabutaan man ta, di naman takakita sa tamang panahon. So ato padayon ni siya nga video clips. Get on. And the United States took the lead in phasing out the chemicals that caused that problem. So now we have to use our political processes in our democracy and then decide to act together to solve those problems. But we have to have a different perspective on this one. It's different from any problem we have ever faced before. You remember that home movie of the Earth spinning in space? One of those spacecraft continuing on out into the universe, when it got 4 billion miles out in space, Carl Sagan said, let's take another picture of the Earth. You see that pale blue dot? Bantayin ninyo ha, bantayin ninyo, Exxon. Bantayin ninyo kay Kalaan. Ingani ni siya kaseryoso si Al Gore. Science-based ni siya nga documentary. Truth stands by itself. Nakita nilang problema, nakita sa nila ang posibleng nga solusyon. Ngani kining clips karon nga video clips nga inyo makita, naging emotional na ang presentation ni Al Gore. No, tanawan niya nga tanan gyud ta mo na nagtuyok-tuyok na sa kalibutan. Ni ani na sa Pilipinas oy. Hapit ko maka-appeal ana kay 5,000. Ug mo appeal ka sa iyang meeting, mubayad ka pag 5,000 sa MUA dinhi sa Manila. Mo appeal unta ko na pero na ako dito nga panahon ilang Alan Abarquez sa kasisang. No? Si Alan Abarquez nga maoy nga nagasuporta sa pagmensahe niining atong radical mission. Okay? Ato ipadayon tanawan ko ng emotional nga how inuktok ko na siya unsa ka seryoso ni siya. Tanaway John. Everything that has ever happened in all of human history has happened on that pixel. All the triumphs and all the tragedies, all the wars, all the famines, all the major advances. It's our only home. It's our only home. And that is what is at stake. Wow. Our ability to live on planet Earth, to have a future as a civilization. So din nato makita mga kaigsoon our ability to live. This is a moral issue. It's a moral issue. It is your time to seize this issue. It is our time to rise again to secure our future. Wow. Igsoon, bantayan ninyo. Mauni siya ang atong kalibutan nga atong gipuyan. Nga nakita na-identify na ang problema. Pero without the Bible, o why Biblia igsoon, mahang ang tanang scientist. So kita karon ang mushare sa mga scientist. Atong i-share kay Al Gore if we have the opportunity. Of course, this planet Earth is our home. Mao gyud siya ang atong home. Pero ang Ginoo, ang atong Redeemer, ang atong Creator, iya ning bag-ohon ni siya nga kalibutan. Pero iya tang kuhaon dinhi
aron tagahan og space ang planet Earth. Kay mo ra magtinuod man ginagingon ni Al Gore nga mo ni atong home. This is our only home, our planet Earth. But the Bible is telling us that Christ is going to come and will bring us to His home. And after 1,000 years, He will bring us back. So ato nang tun-an sa lain nga episode ito. Pero nini kagabiyon, atong makita nga ang Matthew 24:7, nation shall rise against nation and kingdom against kingdom, and there shall be famines, pestilences. Nganong doon na may famines? Nganong doon na may pestilences? Tungod lagi ang selfishness sa competition sa commerce zone. Tanawa ng diha sa Bukidnon. Nay usa ka lungsod diha nga wa gid mo dawat nga tanuman og sa multinationals ang ilang yuta. Ngano man? Kay kaibaw sila nga ang nahitabo sa laing nga probinsya, thousands of hectares dili na matamnan sa Dole o Del Monte. Kay dili na balance ang ilang yuta. Ngano man? Puno na sa chemicals. Uy, mao bitaw na gikan sa Cotabato mo balhin sa Bukidnon. Nibalhin na sila sa Bukidnon. Kay mananong silang pinya, mga unsa pa nang gipananong diha. Luoy kay taigson. Nga makabantay ta nga ang pestilences, kanang mga insekto nga mupatay og mga tanom ay resistant na, nag-mutant na sila. Nag-mutant na. Dili na mapatay sa ingani nga klase nga chemicals. Unya mag-imbento na sa glaing chemicals. Muna luoy kay ng mga tao kay dili na takakita organic vegetables, organic fruits nga atong kaunon. So pestilences and earthquakes in diverse places. Ang worst pagyud nga gira sa ekonomiya kanang gira gyud sa pagkaon. Wala kayo na sa scientist nga you want to die early. Actually, ang mga pagkaon, no? 70% of what we eat today ay ang nagplastar ana kanang tulura gyud upat o duha na siya ka mga food multinationals, no? Kanang East and West o kanang Monsanto. Pangutanan ninyo ng mga taga-Bukidnon diha o kinsay nag-produce anang ilang mga seedlings. Laliman ka kanang mais ba? Mupalit kang mais nga seedlings. Doon na si kauban na fertilizers. Unya ang fertilizers nga imong ibutang sa mais, nga imong itanom, maurasan na fertilizers nga chemicals nga mupatay sa mga sagbot. Ngingig kayo nga technology. Uy. So, di nahago ang mga mag-uuma. Kaya di nago ka mo limpyo. Unya, ang fertilizer mora may mupatay. Pero mahibulong ka, ang fertilizer nga giproduce ani nga company para sa mais, o imong gamito sa laing mais, sa laing mga company, mamatay ang mais. Mahibulong ka, ang fertilizer sa mais, dili na gyud pwede gamito sa laing nga mais, sa laing nga kumpanya. Ingani ka selfish na ang atong generation. The food industry wars, kapatid. Grabe ni nga gera. Uy, muna yun, how the US-China trade war impacts the pet food industry. Grabe na nga pagkaon nga gira, uy, nga gihimo sa mga nasod. Muna nag-ingon din ang atong pamalandungon nga ang commercial economic war maunay nag-produce, nag-consequence sa famines, pestilences, and earthquakes. Dutungod man gud sa atong human selfishness. Exhort. Ngayon, ano man na, kanang naamay nag-ano-ana para mga matay ta. Grabe. Kanang open market policy or globalization of industries, ang science na nag-ingon. So, dili na kinahanglan pa nato maghimot ang interpretation anang Matthew 24:7. Tungod bitaw nga ang open trade competitions, open trade, niabot ta karon nga doon na tayo dakong problema kinakitay tanan mo solusyon ang ecological imbalance. In other words, nini kagabiyon, dili na ta magkapakapa
Nganong niabot ta sa ani nga problema karon sa competition sa trade. So, trade market. No, gawasa ang tao bisag unsa na lay kaunon, no, bisag unsa na lay kaunon, bisag ang dili kanunon nga mga panggulin, dili asa man kakakita nga ang uk-uk kaunon? Grabe, uk-uk baka nang cockroach. Grabe. Unya himuon na nilang trade. Ngilingig na kaya nga tong generation. Oy, muna siya ang movement of Christ coming. Movement, dili na siya kanang wa naglihok ang Ginoo sa iyang pag-abot. Gitagaan ta niya nga makakita ta sa iyang pag-abot. Unsa man ang mga panghitabo, kanang nation shall rise against nations. Unya sige gyapon tag ingon nga signs before Jesus will come. Soon Jesus will come. Ngano man soon man ka? Nga nakita naman, hitabo naman ang movement sa iyang pag-abot. Kanang globalization, the whole world is involved. Kaya ang coming ni Jesus, all eyes will see Him. So mo na nini kagabion, kanang di na tamahibulong kanang famines, pestilences, and earthquakes in diverse places karon. Tungod ni ining global warming nga nag-change ang atong temperatura sa kalibutan. Dili na ta balance ba? Wala na'y balance. Mauni siya ang ginatawag na global crisis. Pero kitang tao, wasa ta magpabaya. Oy, naasay solusyon nga atong ginahimo. Kay ang tanang problema nga kita'y apektado, naasay solusyon, gi-analyze na nato. Oy, sayang ning atong mga utok kung dili nato analyze unsay atong actions. So ang actions igsoon nga walay Ginoo, mao na'y problema karon. O walay Ginoo ang atong mga actions. Mao na nga ang spirit of prophecy nagasulti nato. No, unsa may mga actions sa tao karon? Mga actions nga normal nato nga reactions. For example, ang spirit of prophecy ba nagsulti na daan nga ang matag nasod muhimo karon og programa nga preparedness advocacy. Kano sa man nag-giaprobahan sa probinsya, sa munisipyo, sa barangay, sa national government ang National Preparedness Program sa mga nasod. Nibutho lang man siya nga murag uhong. Dili na ay gihugutan ani nga mga panghitabo. Kay normal man sa tao nga muhimo gyud tag responses. Mao na ang mga libro nga nasulat sa nangagi na dugay na National Policy for Disaster Preparedness and Management. Kana nga libro igsoon. Mao na guidelines nga gisundan sa tanang nasod sa kalibutan. Disaster preparedness, disaster risk reduction. Na gyud na departamento sa gobyerno sa tanang nasod. Pero we back several years, wala tay balaod kay anay zone. Uy, mao na ang tanang tao karon excited kunuhay ta nga moapil sa response team. Anya na ta response team, anya unsaon kuno na og ikaw mismo pag-abot sa tsunami nga nahitabo sa Tacloban. Unsaon pagtabang sa pulis, unsaon pagtabang sa fire department nga sila mismo mo ay nabiktima. Kuya sa panahon, kuya nga maghimutag mauni ang atong evacuation center. Nga tanawang nahitabo sa among lugar, sa Baganga sa dihang naigo sa Bagyo. Ang evacuation center nga Jim, mo dito maniigo ang hangin ng namat. Namat yan hinuon og mga tao nga dito nitago sa evacuation center. These are times na dapat natong hinuktukan. Igsoon, oy. Mo na nag-ingon si Ellen G. White sa iyang libro, ang presente nga panahon, the present is a time of overwhelming interest to all living. Interesado na ang tanang tao sa kalibutan, kaya apektado naman ta. 20 years ago, wala tayo panumbaling, kanya-kanya ta. Pero nag-ingon si Ellen G. White, gisulat niya ni siya sa unsa paning tuiga, 1902. Evangelism, page 194. Rulers, statesmen, men who occupy position of trust and nakakakita na nila Diyos. Trust and authority.
thinking men of women of all classes have their attention fixed upon the events taking place about us. Kung sa man ang mahitabo, siyempre, from 1755, that when the wrath of the Lamb began, mo na nag-ingon dani, these are just the beginning of sorrows. From Matthew 24:7, ang sunod nga verse ana, these are the beginning of sorrows. Beginning of sorrows na siya. Unya karon 2020, nagtuo di ay nga beginning of sorrows. Tanawan ninyo sa internet, kanang listahan sa mga kalamidad sa kalibutan. Unsang tuiga nagsugod from 1990s, nag-accelerate. Nagkadaghan ang linog, nagkadaghan ang bagyo, nagkadaghan ang mga kalamidad. Nag-accelerate sila. Not an ordinary situation. And please, my beloved friends, mga kaigsunan, mga kaigalaan, let us be science. Mag-science tao'y tanaw na to ang data. Sumuna nag-ingon na attention fixed upon the events. Nga naman, makita na to ang distraction sa linog o mga bagyo, tanawan na ito. Kita ay witness na sa nahitabo sa kaugalingon natong mga lungsod. Dili ilang kaugalingon natong lungsod. Pero usahay, murag nakubala na ta, murag takadagang nakitang kalamidad, murag normal na lang nato. Pero gatong hinuktukan nga, unsa man nino? Unsa pa may akong kaugmaon niini? Pareha karon nga na-COVID ta, stay at home. Hangtod karon, may okay ra mi din kay nakasimba mi, naa mi program yun. Wa man gyud mi muundan. Pero 98% sa mga simbahan nga naa sa mga centers, wala na pagsimba oy. Wala na takaabot og simbahan. Wala na templo kay ang simbahan ang ato na lang mga balay. Kano sa man na mabasa, asa man na mabasa nga ang atong pagsimba diha sa balay. Okay ra na ko sa kaokasyon. Pero og tulo ka bulan na, unsa man ang mind setting nga nahitabo sa atong kinabuhi. So dinhi nato makita for the first time in 200 years nagbaha ang Middle East, ang Saudi Arabia. For the first time in 500 years nagbaha ang New York. No, dili man nagbahaon nga lugar. Kanang among lugar sa Baganga Davao Oriental, wa may ka-experience og bagyo diha oy. Nagdako na tiguang na lang may, wa may ka-experience og bagyo. Pero we were shocked in one day sa tumiaging bagyo niya sa Davao. So dili na mo respeto na. The world is changing, my friend. My beloved friends. Tungod kay kinsa nag-ingon. Gisulat na daan na. Si Kristo'y nag-ingon. Nga mo na'y mahitabo. Giyan ang gi-describe, gi-prescribe ang mahitabo. Kay mo na'y movement sa iyang pag-abot. Tanawa ragon ning nahitabo sa Manila, sa Undoy. Sa wa pa mahitabo ang Undoy zone, na ay Typhoon Frank sa Bacolod ug Iloilo sa Antique. Pilay namatay. Hundreds were devastated na namatay. Sa Undoy, tanawa ragon ang Undoy zone, ay grabe. Di ka katuo nga ang main road sa Marikina, ang main road sa Manila, makalumos ang tubig. Grabe. Mangutana taon sa adlaw na nahitabo. Ang Typhoon Frank, Sabado nahitabo zone. Ang Typhoon Undoy, Sabado nahitabo. Makapangutana ta, oy, nganong Sabado man yun kadaghanan, most of the calamities, either earthquakes, typhoons, in the whole world, nahitabo adlaw Sabado zone. O sa may mensahe nga atong ipaabot, mga kaigalaan, kaigsuonan, oy, kining sa Cagayan, grabe, 2 weeks before larga diha, katong balay nga among gitulugan ni Maricar sa ilang balay, grabe, ug wa mabusluti ang iyang ato, patay sila sa sulod. Grabe, mo nang mga lugar ay zone, oy. Pangutana, unsang adlaw na nahitabo nga lunop sa Cagayan de Oro Iligan. Sabado na, igsuon, Bernes sa gabi, nahitabo. Ngano man gyud ning Sabado man gyud ni? Mao na atong hinuktukan kay ato ng sutaon igsuon, no?
makatalandugon nga talan-aon nga ang amahan gigunita ng patay niya. Pila ka ba kapanahon, pila naman sa ning-ani nga mga sirkumstansya. Nga ni og matod pa sa siyensya sa data, nga nahitabo nga kalamidad sa nangaging mga dekada, ang mga naapektuhan luoy kayo. Dunay uban concerned na mo na maghatag sila mga relief. Nay ubang mga nasod nga wa pa kay sila magpanumbaling. Wa pa na sila manumbaling. Sa nangaging dekada, kapatid, the last 20 years. Pero pagsugod sa 1990, sa dihang nahitabo ang linog sa Haiti, igsoon. Linog sa Haiti. Kanang Haiti ba diha? Dito sa Latin America. Thousands ang namatay. Pila ka Sabadista ang namatay diha? Nag-report sa Adventist News. Daghan hayuhi ang namatay. Pangutan, unsang adlaw ang linog? Adlaw Sabado, igsoon. The following Sabbath, Saturday, linog sa Chile. Pila ang nangamatay. Ay, so daghan na ang concern sa dagat in the movement of time. Tanawon din nato ng movement. Daghan na ang concern. Kay og makakita ta sa movement, atong makitaan ang lihok sa Dios nga manluluwas. Nyawa gihapon ang uban maapektahin. Sa 2004 nga tsunami sa Asia, nalimang katarawag ng tsunami. O naa ka diha nga hotel ba? Kay ni-appeal ka o convention. Kay dili pwede nga di ka ka-appeal kay ikaw ang importante. Kunya ka naraba nga tsunami adlaw Sabado sa nahitabo. Kakuyaw. Saan niyo bisag ikaw pa'y gold medalist sa swimming. Dili ka mabuhi ana nga tsunami. Uy, igsoon. So atong mapamalandong ni siya. Unya unsa man gyud nga hitabo sa atong henerasyon, sa movement, sa atong environment, nga ang tanang tao interesado na. Nga na-fulfill ang statement sa 1902 nga statement ni Ellen G. White, and the present is a time of overwhelming interest to all living. Ano na interest man? Tungod kay dunay nahitabo nga kalamidad igsoon. Kana kung nahinumdum mo ana nga kalamidad, syudad gipapa sa mapa. Grabe, uy. Syudad gipapas. May ra mag-usaran ka syudad. Tulo ka syudad gipapas. Unya mahipulong ka kay kayo og tubig mao'y mipatay sa mga tao, midistruso ni ini nga mga syudad. Asa man na mabasa? Ay, so on. Tungod ani nga hitabo. No? Nagaingon ang magsusulat. In the last scenes, ang katapusan nga talanahon sa kalibutan, war will reach. Makita na itong mga gera. There will be pestilence, plague, and famine. Nilagay na yun. The waters of the deep will overflow their boundaries. Property and life will be destroyed by fire and flood. Property and life will be destroyed by fire and flood. Ug atong inugtukan baya, ug magsabay ng tubig o kalayo. Kunya ka na ang sa may pampatay nato sa kalayo, tubig. Kunya nga nung magdungan man sila pamatay og mga tao. Asa makakakita? It is in our generation. Ang nahitabo sa Japan igsoon, kayo og tubig sabay tanaw ra ko ng news sa Associated Press. Grabe. The waters of the deep will overflow. Tsunami. Ang linog na tectonic, mo ng tsunami, linog sa ilalong sa dagat. Nyanara may bagong na-discoveryhan karon nga dako kayong kanang volcano nga naa sa ilalong sa dagat. Kunya tectonic, sudden change tungod sa global warming. Ang ice natunaw, asa paingon ang tugnaw, atos dagat, pag-abot sa dagat, sudden change of body temperature, mo react ang mga template sa ilalong sa tectonic. Mao nang dunay mga linog. Kana mga linog nga napanghitabo sa kalibutan, ang template sa planet Earth sa ilalong, mura tag time bank nga, o na naging Ginoo, nag-andam lang yun og luna dito
kay atong puy-an. Kay mo na'y mahitabo sa planet Earth. Igsoon. Kining atong planet Earth nga gingon. Grabe. Kunya nag-ingon dayon ang Associated Press. Associated Press. Japan tragedy surged into the world's imagination. Nga nung nakaabot man sa tanang nasod sa kalibutan. Tungod sultihan ko kamo mga kaigalan ng mga kaigsunan. Sa tanang nasod sa kalibutan, dili nahitupngan ang pagka-advance sa mga Hapon sa disaster preparedness sa ilang nasod. Ang ilang mga balay, earthquake prone. Ang building ana nila igsoon, earthquake prone. Pero sa dihang gibapas ang pila ka syudad, pila ka taong nangamatay. Higmata ang mga nasod, oy, sa Europe, bisag asa nga kanto, ug mahitabo sa Japan, unsa pa ka sa atong awatay preparedness sa atong nasod? Na kaliwat kanan na lang, bisag asa na lang ng linog ug mga bagyo. Ang dili bagyuhon nga nasod, gibagyo. Ang dili ulanon nga nasod, giulan. Mo na naingon si Ellen G. White, the present is a time of overwhelming interest to all living. Diha ko ni-appreciate ni ini nga author. Uy, grabe yun siya ba? 150 years, 100 years ang iyang advance sa iyang gisulat. Unya ang newspaper, March 20, 2011. Already, nagyo siya, it's a crisis with an impact that will be felt around the planet. Around the whole world. Tungod kay nahigmata, gibati ni sa mga tao sa kalibutan, mo na hinungdan igsoon nga ang tanang mga nasod, nagaingon din ang Associated Press, one that shape policies, economists, even philosophies for decades to come. Kung sa may nag-ingon din ang Evangelism page 194, nag-ingon si Ellen G. White, the present is a rulers and statesmen, men who occupy positions of trust. Kinsa may mag-shape sa policies? The rulers, congressmen, shapes policies, economists, occupy position of trust and authority, thinking men of women of all classes have their attention fixed upon the events taking place about us. Mao na hinungdan nga na doon na tayo gipanghimo nga disaster preparedness. Nga naman, kay sila mismo nakasabot, sila mismo ang kalibutan nakabatyag, nakamatngon, nga nag-ingon nga ni ang evangelism, they are watching the relations that exist among the nations. They observe the intensity that is taking positions of every earthly element. And they recognize that something great and decisive is about to take place. Something they recognize. Scientists mo na bitaw ang mga bilyonaryo nag-funding sila para aduon ang planet Mars. Kaya they believe something is going to happen in this planet Earth. And decisive as about that the world is on the verge of an stupendous crisis. We are in a crisis. Gigastusan ni sa Philippine government nga doon na sa disaster preparedness. Ngani, dini sa Manila na tayo giingon diha nga the big one. Kanang the big one nga giandaman sa gobyerno ug mga tao sa Manila o sa lain nga probinsya sa Pilipinas. Ang tawag ana sa California, big one sad. Sa Europe, big one sad. In what circumstances nga nagpariho man ang tawag sa kalibutan? Sa umalabot daw nga earthquake? Wow! Nganong nag-ing-ani man nga nagkadungan man ni sila igsoon? Stupendous crisis. Igsoon. Mao na ang atong sandiganan ra gyud. Dili ang mga theory nga naa sa internet. Uy! Gito ka ng mga earthquake. Conspire ka ng tungod na sa heart. Kay ilan ang ipan. Grabe. Muna, sa wa pagilitok ni Kristo ang Matthew 24:7, nag-ingon yun siya. Ang una dahil gibungat niya ba? Sa wa pa niya gisaysay sa upat ka disipulo, ang detalye sa lihok sa iyang pagabot. Take heed that no man deceive you. Kay ang tanang statement nga gilitok ni Kristo, dunay counterfeit nga nagtuyok-tuyok sa kalibutan sa nangaging mga dekada na.
So, the Bible and the Bible only gives a correct view of these things. Here are revealed the great final scenes in the history of the world. Muna nag-ingon dayon din para ni Satanan. Kaya usay na gunahuna before Jesus will come. Atong gilamparo, atong gipanamastamasan ang pulong sa Dios nga mubutang paghihapon ta nga Jesus is coming very soon. Coming na si Jesus, oy. Ug butangan nimo nag-soon, ibuti pa sabot nga wa pa kay nakit-an nga realidad nga movement ni Kristo. Atong basahon ang giingon ni Ellen G. White. Danaw na to. The great controversy is nearing its end. Talitapos na. O ang mga report sa kalamidad sa dagat o sa yuta is a testimony to the fact that the end of all things is at hand. Wars and rumors of wars declare it. Is there a Christian whose pulse does not beat with quickened action as he anticipates the great events opening before us? The Lord is coming. We hear the footsteps of an approaching God. What do you mean by coming? Approaching. We hear the footsteps of a coming God. In other words, we hear the footsteps. Mga lakang na ni Kristo, uy, kanang mga nagapanghitabo sa atong kalibutan karon. Tanawan ninyo to atong video, atong presentation sa COVID 2019. Scan ninyo na. Na-explanation sa COVID 2019. Footsteps na ni siya ba approaching God kining mga kalamidad. So, atong tanawon ang story of redemption. Naka-blueprint sa Creator. So, bisag unsa nga atong relihiyon, kinahanglan mubase ta sa pulong sa Dios. Ngilngig kay ni siya, ngilngig kay ni siya. Pero naay mga counterfeit ani nga mga presentation. Ato nang isa-isay sa sunod, mga igsoon. Busa ni kagabi, everything in the world is in agitation, according to Maranatha by Ellen G. White, page 35, paragraph 3. The signs of the times are ominous. Coming events cast their shadows before. The Spirit of God is watching from the earth, and calamities follows calamities by sea and by land. There are tempests, earthquakes, fire, floods, mothers of every grade. So makita niyo, imong basahon ng tubong konteksto, progressive ni siya nga movement. Munang ato yung emphasize kanang word nga movement. For any religions of the world today, ang importante para masabtan nato ang mensahe sa kaluwasan, kanang word gyud nga movement. Kay kanang movement nga word, maunay esensya sa work of redemption sa Ginoo. Work of redemption and restoration. Unya nagaingon din, the world by now is agitated by the so-called letter C. Unsa man ning C, John? Ako nang gipangutana sa tanan natong mga seminars. Unsa man ang C? No? The presidents, Christians, non-Christians, Muslim, Hindus, Buddhists, leaders, and humanity today naukay sa kalamidad. Kalamidad sa virus, kalamidad sa bakterya, kalamidad sa typhoon, kalamidad sa linog, kalamidad sa mga tsunami. O niya, kaibaw na yun ang kalibutan. Ngani ang kalibutan na mismo ang nag-ingon. No? Agitated sila that the world is on an stupendous crisis. The world is expecting more of this letter C. Ang kalibutan mismo, bitaw na hinungdan nga naggasto billions, millions nga nag-establish og disaster preparedness council. Exactly. Matod pa sa among higala nga si Sister Yoli Biconia. Exactly. The world is expecting more of these calamities, this crisis, my beloved friends. Pero nini kagabihiyon sa nilipat mo tapos. Dunay pangutanan na kadagayman.
Are we now? Okay. Akong baligon ni John. Are we now also agitated by the coming crisis? Okay? By the coming crisis? Or are we agitated by the coming Christ? So nawala lang ang format sa video, sa slides. So are we agitated of the coming crisis or the coming Christ? Naukay ba ta sa umaabot nga krisis nga gi-expect sa tanang tao karon sa kalibutan? O naukay ta sa coming Christ? Kung ang atong kinabuhi karon igsoon, naukay ta sa coming crisis, mutubag lang na sa pangutana nga what is coming? What is coming? Pero kung ang atong kinabuhi ni kagabiyon, naukay ta sa coming Christ, maunay mutubag sa atong pangutana nga, who is coming? Kanang what og who, layo ka nagdiferensya. Uy, kanang who is coming, it represents a question of someone who is coming. He is our Redeemer, He is our Creator, and He is our King. Who is coming? Jesus Christ. So the coming Christ will answer the question of who is coming. The coming crisis will only answer the question of what is coming, my beloved. Karon kagabiyon, ug unsay atong kinabuhi, ug giunsa nato paglantaw ang atong mga perspektibo. Coming Christ, who is coming? Coming crisis, what is coming? Kaya usahay mag-text na ita, pass this word. Maunil siya, sandilo, magsandilo na. Uy, bantay mo, kay ang microchips, ipahatag na. Uy, bantay mo, kay ang bakuna. Wow! Ang nakakwarta lang, ang mga telecommunications. Exactly. Coming Christ or coming crisis? Coming, who is coming or what is coming? Viewing our lives. Kung asa taniini karon ni John, of this perspective, will play a significant impact on the life we live now. Dako kay na siyang papel, sa kinabuhi nga atong gipuy-an karon. Unsa man ang imong gibati, unsa man ang imo, sa dihang giabot ang COVID 2019, sa dihang giatake na iguta sa mga kalamidad, will play a significant impact the life we live now. Tungod kay ang kinabuhi nga naukay sa what is coming, muhatag lang na nato isuon og fears, uncertainties, and insecurities. Di ba tinuod? Fears, uncertainty, and insecurities. Kunya moabot kunuhay ni siya, kunya moabot kahan ni siya. May pa karon kay ang virus karon, kusog kaayo mo takod, pero hinay mo patay. Pero ang Ebola sa Africa, nga ig-agaw niya, ig-agaw sa coronavirus, kusog mo patay, pero hinay siya mo takod. O niya, kuno karon, ug doon ay virus nga kusog mo patay, o niya, kusog mo takod. Asa ka na ito, ibutang ang atong kinabuhi. Isipin mo, ang last defense nato sa atong panlawas, mo'y gipang-atake. Mo'y nangamatay. Ngilingig na nga panahon, ang atong securities, insecurities na. Pero kung ang atong kinabuhi nini kagabiyon, life, giukay kita. Naukay ang atong kinabuhi. Naukay ang atong galamhan. Naukay ang atong nahuna. Tungod sa coming Christ. Kaya atong nakita ang tanang lihok sa kalibutan, mga lakang na diyan ni Jesus. Life agitated by who is coming will give us, peace. Kalinaw. Nganong kalinaw man? He will give us the comfort that I'm here to protect you. I'm here to preserve your life. Ikaw ang akong i-engage nga kaslunon. Unya ako kang pasagdan. Ako kang nagtubarit ay soon nga musugat ta sa Ginoo nga dili ta ayuhon sa atong mga sakit. What else? He will give us
certainty. Kasiguruan, uy. Sa karon nga sitwasyon, pila ang nagpakamatay tungod sa depression sa nahitabo sa COVID-19. Lalimang kadili kagawas. Unya, unsay, ug ikaw wala kay klarong trabaho. Asa maka? Ang pinakaswerte nga tao, karon kato nagpuyos bukid. Kaya naa sila'y itanom, naa sila'y makaon, and they live the simplicity of life. Unya, wa ka maanan sa simplicity of life. Kakuya, igsoon. Kanang atong gibati, pastilan, umabot na nun niya, di na ko kalihok, kadako na kong pagmahay, nga giingnan magigkuunta ko. Uy, nga mo atong gigkuuntaan diha nga lugar. Unya, nagpablingog-lingog naman ko. Unya, di nakakagawas. Kay i-quarantine ka, dili freezing time, na freeze ka na. Na di na sa Bible lang freezing time. Of course. Ma-freeze ka. Ato man ang tunaan sa sunod nga may. Unsa may ihatag sa atong manluluwas? Security, my friend. We have the security that we are being protected by God. Unsa may giingon sa medical science, sa World Health Organization. Please be healthy. Do exercise. Drink more water. Exposed to sunlight. Simple lang. Pero wa man kinabuhi. Bisan ka nang nag-lecture nga ng mga healthy lifestyle. Kuya, sa atong panahon. Kuya, ka rin atong panahon igsoon, ug wala ta diha sa kamot sa Ginoo. Tungod kay, ug naukay ta, looking for that blessed hope and glorious appearing of our great and Savior Jesus Christ. Titus 2:13. Looking for that blessed hope. Maranatha. Muna atong gihandom sa atong kasing-kasing. Maranatha, my friend. The coming of Jesus Christ. Kay karong adlaw igsoon, karong gabi una, bisag unsa pa ka-high-tech sa kalibutan. Bisag unsa pa nga preparedness ang atong himuon. Sama sa gipangandaman sa mga Hapon. In just one day, lives were lost in 2011. Karon naminaw ta, pila kalino kang nahitabo karon. Ang gabaw ning tanan niyo. Are you aware that every 2 minutes na ay linog nga nahitabo sa kalibutan, and every 2 minutes? Wow! Unya ang mga bagyo nagkangilngig na. So, bisag unsa pa'y gihatag sa kalibutan, uy. Ang ato lang makabot sa kalibutan, fear, uncertainty, and insecurity. Pero to the one who is coming, kung atong gilantaw, naukay kita, ang atong kinabuhi, ang atong nahuna, nakafocus sa the one who is coming. Nga nagingon niya, let it be the moment you wake up in the morning, the moment you sleep in the evening, let it be that your mind be engrossed and immersed of your Savior Jesus Christ. Because the one who is coming, my friend, it means the one who is that? He's a person. Who is that? Jesus Christ, our Redeemer. So it talks about our relationship with Him. It's about our relationship. Unsa man ang relasyon igsoon? Relationship nga gisustain sa iyang communication, sa iyang knowledge nga iyang gihatag kanato karon. Manifested in the blueprint sa propesiya nga iyang gipabuhakay diha gyud mismo sa bukid sa Olivo. Sa atong generasyon para His redeeming act. So magpasalamat tagit sa Ginoo igsoon ini mga orasa. Nga iyang yung gisaysay. Unsay mahitabo sa kalibutan sa movement sa iyang pagbalik. So the one who is coming, unya, kay relasyon man siya. Walay relasyon nga muduga igsuon kung ang usa lang ang nakipag-istorya. Kung ang usa lang ang niresponse. Kini nga relasyon igsuon, when you talk about relationship, it always entails between two individuals. Two hearts. It's a relationship. Kanang relasyon igsuon nga dunay pagtubag, responded by our adherence. Our adherence to His communicated love. Unsa may iyang gi-communicate nga gugma? Ang present truth.
Grow in grace and in the knowledge of our Lord. Dunay knowledge nga gidesign niya nga atong kuhaon, atong gunitan nga kamatuoran. Unsa na nga kamatuoran? Instruction ni Jesus. Dili kay kamatuoran ni aron kita relihiyon may luwas, kita relihiyon nga maluwas. Dili uy. Kamatuoran nga instruction ni Jesus sa atong henerasyon sa 2020 June unsa na tangapit sa karon. Busa mga kaigalan. Kini nga relasyon gi-communicate ni Jesus. Atong tubagon pinaagi sa pagsunod kaniya igsoon. Nganining kagabhion kung gibisan kinsa man without a living and growing relationship with the one who is coming, we will surely fall, my friend. Mahwala yun taoy. We will be lost. We will be fornicated. We will be defiled. Relationship that must be taken care. No fornication. He is our Savior. He is our husband. We are the bride, the people, my beloved. So niining kagabhiyon, mo nang giingon ni Pedro, nga lest you fall from your strong position. Peter knows our strong position right now. Kisa magay mo ingon nga, luya ta. Likon ta, oy. Kung sigurado na ko. Sigurado na ko nga, sa napulo kasugo, Sabado na ako. Kapatid, lest you fall from your strong position. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Mga kaisunan, ang Matthew 24:7 is exactly what's going on today. And famine, pestilences, and earthquakes are consequences of human covetousness, human boasting, because of our competitions that we disrespect, that planet Earth, our what is called as our mother nature has been destroyed. The consequence we reap today. The only way to be secured is know your enemy. Yung saon ka ni sa kaaway no nga mailad ta, nga ang solusyon nga ang problema o ang solusyon nga way atong giatubang karon. Remember? Blindness. We cannot identify time. Pasalamatan nato ang Ginoo ni kagabi nga atong nakita sa iyang pulong nga unsay hinungdan nganong nahimo ang ingani nagapanghitabo ang ingani nga mga panghitabo sa atong mga kinabuhi. Ang mga virus, ang mga bakterya, nag-mutant na sila igsoon. Nag-mutant na sila because of human. Ang tawhanon nato nga mga kaluyahon, tawhanon nato nga mga gansang-gansangon nga mga kinabuhi, resulting to where we are now in prophetic history. The good news tonight that Christ is calling us because we need to grow in grace. Magpadayon kita sa pagkuon nga atong sundon ang bukid sa olibo kay ang sunod nato nga topic igsoon. Ang sunod nato nga topic, the gospel that the world cannot preach. Unsa man ang Matthew 24:14. Kung nasabtan lang ni unta sa last generation, daghan ang magtiayon nga ma-preserve ang nga teksto. One of the most misconstrued verse by Christianity, including Seventh-day Adventist Church. Matthew 24:14. And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. What does it mean? Unsa may relasyon ana sa atong kinabuhi nga mapreserba ang kaminyuon sa mga katawhan, sa mga magtiay. Ato nang tunan ugma mga iso. Atong iduko ang atong mga ulo sa mga.
Among dalay ko na mga Diyos nga ikaw sa grasya sa trono sa mga langit. Salamat nga ikaw, O Diyos, naga-engage ka na mo, nga among ma-experiensyahan ang imong mga pulong nga sa dugay ng panahon, among nasabtan ang mga nindot niya nga mga kaluhulugan sa among henerasyon. Familiar text in a new meaning. Salamat, Lord Holy Spirit, for inspiring us nga imo kaming gidala ni ining radical reconnection missions. Nga kami mahimong kabahin nga ang mga kalag nga among i-share makabaton sa kamatuoran ug makapangandam sa pagsugat kani. Amo kining dawaton ang imong proteksyon gikan karon hangtod sa sunod nga mga adlaw. Amo kining pagadawaton sa pangalan ni Kristo nga luwas. Amen. So salamat ana sa ato si Pastor Jimmy Samantal. Oh, looking forward to see you soon, and we have to share a lot of things. Kay Elder Alan Abarque sa imong pag-share, kang Elias Baladhay sa Makati, looking forward to see you, brother. You know, kay Sister Daisy Arnal, Ernel Gisando. Oh, kay Sister Maris Pulindan. Kang akong igagaw, Belly John. So, John, gaw, later on, masabta na ginato. We have to, kay Oliver J. Gosso, Ramel Rosalita, kay Christian of Liupas, kay Sir Henry Lasco. Oh, sa akong classmate, once upon a time, madrin siya si Puresima Campos. Ang akong classmate, nga nakakaroon sa Tagum, Davao del Norte, una sa Baganga, Mercy Donaire, kay Sister Ayesa, kang Arian, kay King Raf, nga nag-provide na ito og usa ka konsepto sa usa ka mission that we are now into radical mission to have us radically reconnected again. Kaya akong silingan, kay Cometa de los Reyes, Nestor Eleda, kay Joy de la Peña, kay Lucy May, o kay Pastor Escosora. O sa tanan nga wala na ko ma-mention ini kagabiyon, sa tanan nga ang Dios nagahatod ka nato, nagagunit ka nato, nga kita magkakahiusa diha sa eksperyensya sa pagtubo nato sa kahibalo nga si Kristo mao'y magahatod ka nato. God bless us this evening. See you tomorrow evening on the same time.